Kay wala ko igakaulaw ang maayong balita. Kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag-usa nga nagatoo. Sa Judyo una sa tanan, ug unya sa Gresyanhon usab. Kay diha sa maayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios. Nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Sumala sa nahisulat nga nagaingon, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Kay gikan sa langit ginapadayag ang kapungot sa Dios. Batok sa tanang pagkadili Dios nun. Pagkadili matarong sa mga tawo nga nagababag sa kamatuoran, pinaagi sa ilang pagkadautan. Kay ang arang mahibaloan mahitungod sa Dios tatong ngadto kanila. Kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. Kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya, nga mao ang iyang dayong gahom o pagka-Dios. Sa tin-aw na ila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat. Busa wala sila'y ikapangulipas. Kay bisan na nagpakaila na sila sa Dios, wala nila siya pasidunggi ingon nga Dios ni magpasalamat kaniya. Hinunoa, maoy ilang gihinuktukan. Ang mga hinunahuna nga walay dapat, hangtod gingit-ngitan na lang ang ilang habol nga mga salabutan. Sa ilang pagpakamakinaad manon, nahimo hinuon sila mga buwang, ug ang himaya sa dili mamatay nga Dios. Giilisan nilang mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tawo, ug mga langgam, ug mga mananap, nga upat ug tiil, ug mga binuhat nga nagakamang. Tungod niini gitugyan sila sa Dios ngadto sa kahugawan. Diha sa mga pangibog sa ilang mga kasing-kasing aron magpakaulaw, sila sa ilang mga lawas sa ilang masig kaugalingon. Kay ang tinuod mahitungod sa Dios ilang giilisan ug bakak. Ug mao na hinuoy, ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat, ug wala nila simbaha ug alagaran ang magbubuhat nga mao ang dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod niining maong hinungdan, gitugyan sila sa Dios ngadto sa mga pangibog nga makaulaw. Ang ilang mga kababayen-an na nag-usab sa kagamitan, nga tiunay sa ilang pagkababaye, ngadto sa kagamitan nga supak sa kinaiya, ug sa mao usab nga paagi. Ang mga lalaki na nagbiya sa ilang tiunay kalabutan, ngadto sa babaye, ug nangaut-ot diha sa ilang pangibog alang sa usag-usa, mga lalaki sa masig kalalaki manag-unay sa pagbuhat sa makaulaw, ug na nagpakaagum diha sa ilang kaugalingon sa balus nga angay sa ilang pagkadautan. Ug kay na nagdumili man sila sa pag-ila kaniya, ingon nga Dios, sila gitugyan sa Dios ngadto sa pagpanghuna-huna nga dautan ug sa paggawi nga dili angay. Sila napuno sa tanang matang sa pagkadili matarong, pagkadautan, kadalo, panghimaraot. Sila puno sa kasina, pagbuno, pakiglalis, lansis, kangilad. Sila mga tabian, malibakon, madumtanon sa Dios, mapasipalahon, mapahitason, andakan, tigmugnag dautan, masupilon sa mga ginikanan, hungog, walay paglaban sa pulong, walay kasing-kasing, mabangis. Kini sila, bisan ila ng nasayran, ang pagbuot sa Dios, nga ang magabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon, dili lamang kay nagabuhat niini, kundi giuyonan. Usab nila ang mga tawo nga nagabuhat niini. Romans 1:16-32.